State-of-the-art nga bagong City Hall sa Dipolog, gisubhan dungan sa switch-on ceremony sa mga dayan-dayan sa Pasko. Alang sa dugang detalye, dawato nato si Michelle Bala Montedramus. Porma nga gibuksan ug gisubhan karong adlaw ang state-of-the-art City Hall ug ang Dipolog Museum pinaagi na ni Bishop Ver Tairmare. Kini atol sa pagbukas sa ika-23 nga Pasko sa Dipolog o Pasadi 2021 ug sa pagpahigayon sa switch-on ceremony sa mga Christmas lights sa tibok syudad sa Dipolog. Sa mensahe ni Mayor Darrell Dexter Uy sa Rakbayan sa Dipolog, kini nagpasalamat sa kitas-an sa malampusong pag-blessing sa bagong City Hall ug sa Dipolog Museum. Ikalipay ni Mayor Darrell nga daghan midaig sa kaanindot ug konbinyente sa mga transaksyon sa City Hall. Sa maong adlaw, gilusad usab ang negosyo center nga nahimutang sa tungang bahay sa City Hall diin masayon na unya sa mga negosyante sa pagproseso unya alang sa ilang kapanginabuhian. Una, salamat no sa viewers karong adlaw and pasalamat punta sa Ginoo sa successful blessing para sa atong new City Hall. Akong giawhag ang tanan to visit new City Hall and soon sa ato pong museum no. Mahuman na atong museum at least makita nato no ang history sa Dipolog. And sa atong new City Hall nalipay ko kay daghan pong nag-ingon no na nindot daw and convenient na sa atong mga negosyante o katong mga MSMEs no. Si Vice Mayor Horacio Velasco gipahilipayan usab ang tanang katawhan sa Dipolog sanglit ila kini sa katawhan ug bukas kini alang kanila. Kini nahimo pinaagi sa administrasyon ni Mayor Uy ug sa mga miyembro sa Sangguniang Panlungsod. Dugang ni Vice Mayor Velasco nga hayan sunod tuig ang building na usab sa Sangguniang Panlungsod ang padak-an kini. Congratulations sa tanang katawhan sa Dipolog City. Kay atoa man yun So natay bag-ong balay. Dinhi sa atong sentro sa dakbayan sa Dipolog. Kani atong gihimo kani tungod sa paningkamot sa katawhan sa Dipolog o gipanguluhan sa atong alandong mayor si Mayor Darrell Uy o membro sa kauban ako sa membro sa Konseho City Council of Dipolog City. Everybody is welcome. As early as today, ako mo ipahibalo ang ato po next year pohon na pod ang Sangguniang Panlungsod no himuon pud nagdako kayo nga building upat 4 stories. Nya daghan batang improvement din pero karong panahon na center lang ta karon diri sa dakbayan sa Dipolog. Si Governor Roberto Uy ang nagpasalamat ug gikalipay niya ang pagbukas sa bagong City Hall sanglit alang kini dili lamang sa dakbayan sa Dipolog kundi lakip na ang katawan sa Zamboanga del Norte. Aminado ang amahan sa probinsya nga kaniadto nahimo pa siyang mayor sa Dipolog sulod sa siyam ka tuig, wala kini nakahuna-una sa pagpatukod og City Hall. Apan sumala pa niya nga adunay tukmang panahon alang sa tanan base sa panultihon sa Biblia. So, akong nagpasalamat karong adlaw atol sa kanang pag-opening sa bagong City Hall sa Dipolog City. Ako sa una mayor ko sa Dipolog for 9 years. Wala yung katukod ang bagong City Hall. Pero naman yung gisulti sa Ginoo sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1. There is a time for everything, a season for every activity under heaven. Kung sa kitang tanan, mga Dipolognon, kitang tanan, mga taga-Zamboanga del Norte, pinasingkasing yun natin pasalamat pagdaig sa Ginoo kay kani mga planuha dili ni ato gikan ni sa Ginoo. Itagaan ta niya maggwapo kay City Hall. City Hall ni dili ni sa usa ka tawo nga tag-iya kung dili City Hall ni tanang katawhan sa Dipolog City sa Zamboanga del Norte. Kay kaning Dipolog City, the capital city of Zamboanga del Norte man ni. Busa karon mo great lang kong congratulations sa tanang Dipolognon sa bag-o ning City Hall nga perti yung maayo pagka-design sa atong Ginoo. Dili na jud ta maulaw nga mag-agwanta pa ta og gamay nga City Hall sa una. Basta kung conducive na kaayo dayon atol pa jud sa panahon sa Pasko nga kita angay jud ta maghalad pasalamat sa Ginoo. Sa dahang salamat, and God bless you all.
Samtang ang unang ginang sa probinsya nga si Miss Evelyn Uy ang nidayeg usab sa kanindot sa maong City Hall. Matod ni Nanay Belen nga masayon na unya ang mga transaksyon nga paggahimuon sa maong building. Mipahilipay usab si Nanay Belen ngadto ni Mayor Darrell, Vice Mayor Velasco ug sa kinatibuk-ang miyembro sa gunang panlungsod. I'd like to congratulate our city government for making this new city hall a state of the art with all the Polognos will be proud of. It's a very accommodating building wherein all offices, people who would like to transact business here, it is very accommodating and spacious and easy to transact. And I just hope that this edifice will be a symbol of progress in Dipolog City, and people would come here and transact easily and start with satisfaction. So again, congratulations to Mayor Darrell and the rest of the Sangguniang Panglungsod, headed by Dr. Horacio Velasco and the rest of the councilors of Dipolog City and the entire people of Dipolog. Congratulations. So this is our achievement. Samtang si 2nd District Representative Glona Labad-Labad ang midayeg usab ni Mayor Darrell gumikan sa paghimo sa maanindot nga City Hall. Si Representative Glona Labad-Labad ang kanunay kining nagsuporta sa mga programa ug proyekto nga gipatuman sa probinsya ug sa dakbayan sa Dipolog. Okay, first of all, I would like to commend the city government headed by our tireless Mayor Darrell Uy and his council. And I would like to congratulate them for these new projects of the city of Dipolog. And rest assured that our support for him and the people of Dipolog will always be there. Maayong Pasko o mablagong bagong taon sa tanan. Thank you. Gikan din sa Dipolog City Hall, kini si Michelle Balamonte de Ramos, alang sa Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulayng kalambuan ng atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.